Hi hello guys. Karon hingabot na ang Google AdSense ni Nanay. Karon amo ay surprise siya. Tara. Sige, tara. Let's go. Sige, ato i-surprise in 3, 2, 1. Check it. Nay! Nay! Sumabot na yung Google AdSense. AdSense. Hi ka mga hilo guys! Salamat kaadyo sa inyong mga pagtanaw sa akong YouTube channel Almajoy Vlog. Daghang salamat kay hingabot na ang akong AdSense pin. AdSense pin kay kinahanglan gajud og na ako'y kanang AdSense pin kay para kung naatay kita nga gamay dito sa kanang sa atong gimbuhaton sa akong YouTube channel. Maadyo na lamang guys makapalita og ginamos mauto guys nga kini akong duha ka anak supportive man sad kaayo sa akong gimbuhaton sa akong YouTube channel. Wa ko nag-expect karong adlaw nga ako ning madawat kay ang YouTube channel nag-email na ho ni adto pang month of February or March ba to, basta ingana nga buwan. Nag-expect ko guys nga dili ba siya mo abot or mo abot ba or kanus apa ba siya mo abot. So wa ko nagdahom nga karong adlaw mo hingabot ni nga ang akong Google AdSense nga pin. So mao ni guys akong i-share ninyo nga ang akong kanang kalipay nga hingabot na ang akong pin Google AdSense kay dili man pwede ta makakuha guys kung wa tay pin Google AdSense. So wa man ko nasuhito og unsa pa kay naa pa man pud kunoy laing mga pamaagi kung dili ni siya mo abot ngadto na lang kuno mag-online ug unsaon nila pag-transfer sa ilang kita. Pero guys dili sad pud ni nato makuha kung ang atong kita dili mo abot og $100. So siguro ang akong kita pa ngani mga more than $20 pa siguro since nga nag-start ko og vlogging. So daghang salamat guys. So ako ning i-share ninyo kay kung wa sad ko karon sa akong pagdawat sa akong pin Google AdSense karong adlaw. So atong paningkamutan guys nga sa akong mga vlog inapon mo yun maantiguhan, ma-enjoy sad mo ug tan-aw. Mao ni guys nga ato ning akong gi-share ninyo nga kanang naanak ko'y pin Google AdSense nga hingabot na in how many months kay kanang nakuan man di ay ni si Jan didto man ni na sent sa Thailand, hingabot pa ni sa Thailand. Di ini siya nga kanang international hub ang nagpadana ho dili gajud gikan dito asa kanang kadto gajong tuwa sa USA kundi ang nag-send na ho ing ani nga letter is kuan ang Malaysia International Hub. So gikan di ay nis Malaysia nga ilang hub nga tuwa ang nagpadana ho dili jud ungon direct from Amerika. Sa Malaysia ni gikan na misent hingabot pa di ay ni gani og Thailand wa ni diretso og Pilipinas. Mao dayng kasagaran sa Pilipinas kung daghang nagreklamo nga mas kuan kuno dugay ang Pilipinas mo abot kung naay kanang dugay mo kung sa Pilipinas mag-send sila dugay sa Pilipinas mo abot. Ang ubang mga country mga 1 month na basta ila na maka-apply na sila og AdSense. Mao ni guys, salamat sa inyong suporta diri nako bisan pa man og ang akong mga vlog burag katuuhan, burag dili, burag katawanan, burag dili, burag seryoso, burag dili kay nakabase ra na sa akong mga activity every day. Okay guys, ato ning ablihan. Akong i-share ninyo ang akong happiness. Salamat kaayo sa inyong suporta. Ako na ning ablihan pero dili mo pwede mo tanaw. This is a secret pain. Try this. Dili man pud ni kuno si Jamasen matud pa sa akong nasabdan. Dili kuno mo hatag og pin Google AdSense ang YouTube kay kung dili siya mo abot og $10 ang kita. Before sila mo hatag ing ani
og pin. Kanang kinahanglan moabot na ang kita og $10. Ay, secret! Oh my God! Oh my God! Secret na ni! Secret! Secret! Mauna ni. Ay! Lapit! Makitaan unja, makitaan. Ana uno ni no. Ana uno ni. Pagkakit. Ay, secret. Makahubo. Maslide na noon. Makahubo. Nakitaan? Aw, di. Hapit. Oh my God, o na may step by step nga rin, kuya. Ikaw na may kuan, kuya, ani update ha. Hindi man ko katigo. Chu. Okay guys, yan na ako nang giablihan. Dili mo pwede mo tanaw. Okay, bye-bye! See you on my next video! Magkugin ako! Don't forget subscribe my channel, Alma Joy Vlog. Thank you for watching! Bye-bye!